mo ini. Ani agin nga challenge so sa kakilo nga litson kaya ko nun niya maubos. Ha? This video is for entertainment only. Uy, Tapang! Kakainin ko ang manok ng leeg. Yan ang gagawin ko pagpatay sa ngipin ko. Tapang, amunin kita. Kinain ko ng atay ng manok. Uy, Tapang, ito na yung request nyo. Batikulo ng manok. Ang sarap. Ano yan? Kinain ng manok. Laman ng loob ng manok. Ha? With Tsaka puwit ng manok. Tingnan nyo, ha? Talagang manok yan, ha? Uy, Tapang. Kaya hinahamon kita. Kung gusto mo, ito na ang request ninyo. Ha? Wow. Ha? Abangan nyo yung mga video sa susunod. Mas mayroon pang malulupit yan. Follow nyo ako. Kakaunin. Itin manok, kailaw. Ito. Radam. Ayo, anjing kakaunin niya na. Ay, milig kita kumedang karaw nun. Ano, Linson, maka kita bespos ka kilo. Balik, kaubusok ko dyan. Mag-vlog kita. Ma-challenge. Oo. Atira kita, bespos ka kilo. Pamunta pa may pasat drinks. Nye. Sige daw. Di ka nga magsuka. Pa, lahal pa ilang maninere. Oo. Sige daw, itira daw. Ah. Tatabok. A few moments later. Ako, si Joseph Binjula. Oo. Ang palayo ni Yarakon, Hiradam. Radam. Tagakan Ramos. Oo. Inin, pero natimidad. 52. Anagking kukuan to namon na baga kuan manok nga hilaw, ihaw, kauman, kagat ko man laton ngipon. Anagking gamit kong pagpatay ngipon la. Kauman, kaung kuan batikulong, anan itihan manok. Wala agad itin manok. Gin sa gugusam nim. Oo. Isop-sop ko iton damputikan manok. Amo ton nga sinikat baga kinuan damong viewers nga nagpalog yapon. Damo nga salamat anira baga pag follow anira mga viewers. Ito yung mga video, ada pa ito. Ada pa. Oo. Padayon lang gabiton nga kuan. May danamluat baga gibubuhat yan nga baga baguluat nga super pakol luatin saging kana niya upak amulat itang baga sunod nga baga kuan nam lag. Diri kabiton ma kuan tuktok papadayonon na namiton. Wariton baga tututod na mga kuan production namon baga. Lag kaya nam hamunin ni iya baga kuan ko makikipagkuan niya. Pitaraw ko iton. Makiglips to lips keton bubot iton karabaw. Ay maloy siging baga so paretak niya na baga gikupag ko di lang ito nanay ko baga bago pati ito niya na kay adi-ani ta kinuuna tamo baga ko Ay, kuan. oo. Pero maabot yap kita tuntak na ori lang adlaw Ay mo youth, may dani YouTube. kan giron la may da ha kuray ko baga ko So bali ito na kuan lahi mo. iya ta kaput lahat Videographer, editor. oo iya la Kumbaga hiya ito imo handler. oo Anaton 1 kilo challenge. Sharing pa naton kanina naton no storya behind the kuan of the record. Diri piperiton baga ako sula. iya la iya la ta At least baga nakagpalipay kita. okay Hindi ni San Miguel. Ani natin rurumbuhon ang parahan mga paraglitson. Usa naton dili nga sipatan, adi man. Papakiana kita dayon. Mal? Tagpera ni Yukuan. Manaw ba? Dini tanawan, usot litson basta Domingo. oo amo iton Puro skin, ala. yes, Tagpera pa ni
kilo. Ay. 550. Ha? 550. 550. Oo. So dinumingo. Oo. Amad to dito. Ansya nato nga estasyon. Marvin Soyom. Ay, sorry. Mamay galano. Kang kanilot hindi nilit sunan. Ha? John. Tagpera niyo kilo. 500. Oy, 500. 500 anira din kilo. Oo. Ha? Kada Domingo ini. Ani nira na pisto. Sige, thank you. Oo. Hindi nga kapil. Kanda pisto halot hindi nira matit. Oo, tungod kay temprano gud man hira di nga na pisto, temprano gyud pera nga naubsan. Oo. Baga kinuang kuan ton didit oras. May baga sharing pa ini schedule, ha? Hindi hilot nga tungod. May dagyap na pisto. Di Domingo gihapon pero may tiniraan ni. Oo. Tagpira pa niyo kilo. Tag 600 ani yung kilo. Ba. Diliwat di dapit. Takbang ni Rebayaya. Hara nila dapit. Ika din may merkado. Alaga daw ito. Oo. Iba-iba lang itong presyo. Tagpiran kilo. 550. Oh. Oo. Alagad 550. Oo. Oo. Sugadan aton kuan. Hay na di. Oy. Ano kita agura? Oh, bibil ngun ta di hay na nga niya di. Lalo na sa mga tuklap ng sapatos, patakan mo lang ng one side application, diinan mo lang. Awa, di naman nga niya. Ano ka? Ano? So, ni ano gingira ni? Joseph Minjula. Joseph Minjola, brownout pagod ano. Oh, baga sano kita ni baga magpa-challenge. Kita unta ni kita unta ni tiya dugo. Bayin inin royal blood. Ibibi pitaan ini. Okay. 110. Ayos. 110. Over 80. Ikaw ay maupuan ng litson. Ikaw. Ha? Ikaw mo. Sigurado kayo ni? Paya. O ginaw kayo pwede oh. Damulay pa oh. Oh, ano ito yung mga parte? At may jump po. Bye. May jump ko no. Wala ka daw yun nga. Uri naman yung perita. So amo ini niya ito na usa ka kilo ha. Klaro-klaro lang ni Radam ha, usa ka kilo ha. Oh. Oh ha. Ha. Alvin Litson. Pera din eh. 550. 550. Alright. Alvin Litson. Oo ha. 550 lang din eh ha. So amoy ni. Ani agin o nga nga challenge. So sa kakilo nga Litson kaya ko nun niya maubos. Ha? Usalahiya nga makaon hini ha. Baga kita. Dili ka. Ala katos ka kilo ngayon pagbibiran. Ala. Oh.
...30 minutos, kaya 30 minutos? Pay ka magsulay ha? Paya. Oo. Ala daw, ala daw. Ten minutes. Hello, open nga. Hello. Guardiado pa ha, may pa ito na security ka. Kapag paya ha. Ay, paya good niya. Maubos ni ma. Comfort pala din na iban. Allah. Nag-BP. Oh, nag-BP kanina 110 over 80. Allah. Ha? 15 minutos pala. 15. Ngayon na lang. Midya na rin ba? Midya na lang eh, midya. Kaya niyan 15 minutos, midya kilo ha. Hala daw. May hiyanin hiyan nakikigsinalin sa akon. Yan. Ha? Hindi rin kaya? Ha? Midya? Okay na? Sirit, sirit. Hindi na kaya. Hindi kaya. Tagara. Hindi na kaya. Tagara. Ala. Ayun na taroy. Kuan la, 15 minutos. 15 minutos ang naubos. Midya. Hala, hala. Tilaw, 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 tilaw. Tilaw, tilaw. Tilaw. Ano ka? Hala, tilaw, tilaw, tilaw. Tilaw, tilaw, tilaw. Ha? Tilaw mo lang. Ano eh, radam. Oh, okay lang. Good ito, good, good. Ay, radam. Ay, nadi. Nalinok. Bilang. Wala na eh. So yun na, napagbigyan tayo ikaw. Ano man na mo yun na baga siri pa feeling? Pagahakon nalilipay akiton nga damo nagkita. Damo baga na lilipay nga nagsugar akiton. Itong diri ton mahugaw nga aking kakaon para lang titunhan mga tao nga ipapakita ko hera nga ako nila ni karuya. Waray pinipirita. Ana kakaputin ni pag-vlog. Karan challenge. Ako nila ni karuya. Damo nga salamat ngan opay nga agay matanan. Adto baga kanan pakuan adto. Siri pa patilaw. Patilaw Oo. nga mapula-pula ang sa tanawan. Patilaw ni Tonyo nga litson.